33 ka mga individual arestado nunod sa operasyon sa mga iligal nga small town lottery outlets sa Bohol. Giaresto ang 33 ka mga tao sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation tungod sa pag-operate sa nagkadaiyang STL sa lain-laing lugar sa probinsya. Matod sa NBI, ang mga dinakpan dili otorisado o walay lisensya sa pag-operate sa STL. Lakip sa mga nasakmit ang mga butang nga gigamit sa operasyon sa iligal nga sugal. Ang 33 ka mga ushers ug tellers napasakaan og kaso nunod sa kalapasan sa Presidential Decree 1602 o batok sa illegal numbers game. Matod sa PCSO, usa lang ang rehistradong operator sa Bohol. Sige sa report sa police and everything, pero at least karon naghinahingay nagdakop, at least siguro mawala na sila. Rest assured that we will be working passionately with Brigantine and the PCSO, just like we did in the past. We are supportive of the program of the PCSO to raise much needed fund